Ah, sungkit ma'am, naog ko eh. Dili oh. Yung mga wat ang tao kay nasa hawan. Dili man. Dito man nimo Tagalog nimo sapatos babaw abot mo nigabot nimo ni kuha nimo sa kuan puso. Dili. Tapos manaog din ka tapos mabak din ka tapos mo ulit ulit ta bakit magbugulay ta. Bugugugul ta. Nice. Bili sapatos kay biya ko na. Parang Lucio di pasakaw na nao. Sige maghinuktok. Aw, lumba min duwa kisay. Pating pating luyahan na na mata ba. Maglumba min duwa kisay makakuha na mo ng puso. Sige ra sige ra galuyan ni mata ni. Come on, Lucio. Ina, ina, lumba ta din. Ikaw na. Ina. Eh, Oh, usawan po ka. ang mga mga ko ni. Mukuha mukuha ka na yung bantay ninyo ah. Kung dadala mo kay kwet. Dito na ako. Ay, kwenta kay Ha? lumba kay sakaw kisay makakuha. Ito. Ito na ako ni. Kaya rin mo sa kaon na. Ayun tani. O sige. Para banday na. Ikaw, Ina. Sa'yo una na to. Ikaw kani ko kamaong saka na. Ah, saka maging kulay hagdanan kanila bang may naay sakanan. Kapayas ra kong pwede sa kaon. Ah. Oh, Bago mo kapayas bud ko. Bawa. Dahon daan ba? Grabe bigig kilo ginoo. Na, kaya ni mo na. Na. Grabe nito na ka-warrior saging. Oh. Ah, Mangutot na po na ron. Sige ra magpangutot. eh, hapit na. Nagulit niya. Eh, alalay na, hindi na mulog. O siya, Ito lang ang lubot. Ito lang, lubot yan. Oh my God. Wala akong dahon ki para ano ba? Oh, na, para maklaro kayo. ah, sungkit ma'am, naog ko eh. Dili oh. Gari ka abot babaw. Ah, naog ko, sungkit ni mo. Sungkit ko lang yung dahon. Tayo na. Buhay mo na sungkit akong atuson. Tanawa ang trabaho nimo. Rida Pictos. Kaisar gyud. So guys, kaisar gyud gito sulok paring upaw. Namula ko ah. Oh, pa to. Oh, namula akong bukto. Ako pa ipakaon nimo. Luyang Kulang day. Ako eh. Oh, di na ka ko to. luyang paring jo. Paring Edgar oh, pati sayo na gibuhat, isa ra ka isa ra ka pitik. Hulog na yung puso. So guys, paring Jo, des tunga-tunga, wa ka kuha, paring Edgar, wa ni saka, dali ra kayo. Yaman giso. So tanggal ang puso guys oh. Ayan oh. Pre, usa may kuan kuan pre, istorya pre. Paring jo. So guys, oh, tara puso. Oh, oh isa ra ka sungkit oh. Puso ko puso. Oh, isa ra ka sungkit oh. Ay paring Jo, ako interviews paring Jo ba? Paring Jo, nganong ni nandaog man ka? Naog ko tigasan kayo. Bisapit na ako makuha. Bisag mamahaw nila mga pre. Iyang gidugit de. Padawiyo sa lang ko. Ah, asa ta man ito? Ay, sudan nito. Ah, O pahod na mo. Naog tigasan og dadala kuwit. ha? Kargaran ko ito eh.